Maayong buntag mga kaigsuunan. Maayong buntag. Maayong adlaw sa pagkabanhaw, no? Atong palakpakan ng ato ang Ginoo. Salamat kayo sa matag-usang niduyog karon sa pagsimba, sa pagselebrar sa pagkabanhaw sa ato ang Dios ug manluluwas nga si Ginoong Hesus. Buhi gayud siya, wala siya nagpabilin sa kamatayon, maunang adunay kapuslanan ang atoang pagtapok karong kabuntagon. Kay ug wala nabanhaw si Ginoong Hesus, matud pa ni Pablo, may pagmanguli ta, no? Mga untag dukot kay wa ra gihapoy kapuslanan ang atoang gibuhat karon. Apan buhi man si Hesus, aduna kitay paglaom nga dili mapildi nining kalibutana, maunang karon nagselebrar kita tungod kay siya. Buhi sa usob atong palakpakan ang atoang Dios. We praise God. Buhi siya. Happy Resurrection Sunday. Ganahan kong tawagon kini og Happy Resurrection Sunday kaysa sa Easter Sunday kay dili kaayo ko sigurado og asa gyud na siya gikan, but when it comes to the more biblical perspective, I would rather greet you with a Happy Resurrection Sunday. No, tinuod yun. When we say resurrection, pagkabanhaw, dili lang ni siya sa paghinumdom kadtong actual nga pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, kundili it is the culmination. So pag-remember, pag-celebrate kini sa kinatibuk-an nga accomplishment sa misyon sa Dios nga nabuhat or na kompleto ni Ginoong Hesus. So it's the culmination of the plan of God. However, just like what we have remembered or recalled last Sunday, nga this is not just a memory to recall, dili lang nato hinumduman, but there is an aspect sa trabaho ni Ginoong Hesus, sa sakripisyo ni Ginoong Hesus, that the preacher of the book of Hebrews is telling us to emulate, ato ang sundon, ato ang gukdon kung asa gayod si Ginoong Hesus. Kung nakahinumdom kita, nag-ingon si Pastor David nga, mugawas na kita sa asa kita nahayahay, a place of comfort, our comfort zone. The death, sacrifice, and the resurrection of the Lord Jesus Christ calls us to kanang muhawa sa ato ang comfort zone og gukdon, lakgon og sundon kung asa gayod si Ginoong Hesus. In Hebrews chapter 13 verses 12 to 13, ang magwawali sa Hebrehanon nagsulti kanato, therefore Jesus also, that he might sanctify the people through his own blood, suffered outside the gate. So wala namatay si Ginoong Hesus sa sulod sa gate sa Jerusalem, kung dili didto sa gawas, niingon dayon ang magwawali. So let us go out to him. Muadto ta kaniya. Let us go out from the place of comfort where we are in, outside the camp, ug ato ang pasanon apil ang kaulaw nga giagian ni Ginoong Hesus. Karong kabuntagon mga kaigsuunan, atua kining pamalandungan unsa mangyud kining mugawas kita sa atoang comfort zone ug atoang pasanon bearing the reproach, pasanon usab ang kaulaw, ang sakripisyo ni Ginoong Hesus, paunsa man na siya makita nato practically sa atoang tagsa-tagsa ka kinabuhi. So, naakita sa bersikulo 15 hantod sa 21, ablihi ang inyuhang Biblia dian ang dapita, ato ang gitituluhan ang ato ang pagpamalandong karong kabuntagon sa atong pagsunod kang Kristo. What does it take? Unsa may panginahanglanon, unsa may requirements, unsa man ang klase sa kinabuhi nga ato ang ikinabuhi samtang kita magsunod kang Kristo, bearing his reproach or pasanon ang iyang mga kaulaw. God calls us not to live comfortable lives, but to seek and pursue God's purposes in Christ.
So samtang si Jesus miagi og kaulaw sakripisyo nga ato ang gihinumduman ni aging simana, we are also called to do the same. Gitawag po di ay ta nga muduyog kang Jesus magkinabuhi sama sa giagian ni Ginoong Jesus kay kita nagtuo ug nagsalig man sa tanang pulong nga nigawas sa iyang mga baba. So what does this look like? Mao ni atong pangutan-on, no? Mao ni ganina. So unsa ang klase sa kinabuhi sa tawong nagpasan sa kaulaw ni Ginoong Hesus? Ato aning tubagon karong kabuntagon or ato ang lantawon ang upat ka timailhan sa tawong mibiya sa kinabuhing hayahay aron sa pagsunod kang Kristo. Usahay manggod kay labinag mutawag ta nga get out of your comfort zone. Siguro ang number one gyud nato nga pangutana, unsa man gyud na, no? Di man gyud ko unsa may pasabot gyud anang mugawas ko sa comfort zone ug pasanon ang kaulaw og sakripisyo ni Ginoong Hesus. Adunay upat sa bersikulo 15 hantod sa 21 or 19. Unya adunay tapuson nato kini sa kanang pangutana usab nga nganong makasigurado man ta nga mabuhat kini natong upat ka timailhan. Una, kung naa ka mo'y notebook, sugdi na ninyo og sulat kini kay mao kini ang importante nga timailhan sa tawong gasunod gayod ni Ginoong Hesus. Una, ang tawo nga mibiya na sa iyahang kinabuhi nga kahayahay ug mipas-an sa kaulaw nga giagian usab ni Ginoong Hesus kay nagkinabuhi ug matuod ug dayag nga pagpasalamat or mapasalamaton kini siya nga tawo. Bersikulo 15. Nag-ingon ang bersikulo, ug pinaagi kaniya himuon ta sa kanunay ang halad sa pagdayig ngadto sa Dios. Halad sa pagdayig ngadto sa Dios. Sa ato pa, sa bunga sa mga ngabil nga nagaila sa iyang ngalan. Kining halad sa pagdayig, nagsulti kini og kinabuhi nga pagsimba sa Dios. Na mga igsuon, atong hinumduman nga kini bitawng pagsimba, kaning worship, praise og worship, dili lang na siya kanang gaawit bitaw ta matag Domingo. Usahay man gud kay gitawag man gud nato og praise and worship. Maunang musulti ta nga sa Domingo raman ko ga praise and worship sa Ginoo. Ug lantawon gyud nimo ang kinabuhing Kristohanon ang matag kutlo ug matag minuto, matag takna sa atong kinabuhi is a life of worship. It doesn't happen only during Sundays, but it happens every minute of our lives. Ang ato ang mga panultihon or mga nagagawas sa atong ngabil, usa kana siya kapag simba sa Dios. Ang naa sa ato ang kinasuluran nga muresulta sa pag-istorya og mga maayong butang nga pagpasalamat sa Dios, usa kana ka worship sa Ginoo. Mupasalamat ra ba di ay ta sa Ginoo kada Domingo? Dili man. Sa matag adlaw kita nagapasalamat sa Dios sa pagkaon nga imong gidawat ganinang buntag, sa paglahutay nato sa duha ka tuig nga COVID-19, sa pamilya nga diin naa kita nagselebrar siguro mini reunion kadtong karong simanaha. Kining tanan ato ang gipasalamatan, maunang kini dapat mauni siya ang ato ang understanding of what worship and praise is. And it happens every day. Ang pinakadayag niini mauning perminti nato nga ginasulti nga pagpasalamat. Ako kay nagpasalamat gyud ko sa Ginoo kay nibisita ang ako ang pamilya during the Holy Week. Na ang akong mama, naapod ang ako ang mother-in-law ni Simba karon o ako ang sister-in-law. Unya ang uban siguro unya ang alas 10 musimba sila.
But then, mas ako pagayong gipasalamatan nga kanang in celebration pod sa ato ang Resurrection Sunday kay ang ato ang spiritual family. Because I believe that this is the best celebration sa adlaw sa pagkabanhaw nga kita nagkatapok isip mga anak sa Dios kay kung wala lagi ang pagkabanhaw, dili man ta mahimong pamilya. Maunang, this is the best celebration for the resurrection nga ikaw mianhi nagselebrar sa kamaayo sa Dios kay buhi si Ginoong Hesus. Unya di wala ka gainusara na ang imong abay, no, lingiha ang imong abay nga salamat sa Ginoo nga nanimbata. No, salamat gyud sa Ginoo niana because this is the best way to celebrate the resurrection of the Lord Jesus Christ. My friends, ang atuang mga ngabil nga matuod ug dayag nga nagapasalamat sa Dios kanunay, usa ka na katimailhan nga nakalahutay kita sa paghawa sa lugar nga diin komportable kita. Kay nganuman, unsa may fallen condition default sa usa ka tawo. Ako kining ginatawag nga default kanang automatic natong buhaton tungod sa atong pagkamakasasala kay kinimang gitawag nato nga entitlement. If you can remember Luke chapter 17, Jesus told his disciples nga dili gyud mo magsunod-sunod sa mga Parisiyo. Kay kadto sila mga tao nga number one nga entitled. Unsa maning entitled? Ihulagway nako ni sa kana bitang usa ka ulipon kay mao man pod ang paghulagway ni Ginoong Hesus. Kita naatay nahibaluan or siguro kauban nato sa balay nga ginatawag natog katabang, our house help. And these people, dili gyud ni siya pareho sa ulipon nga gihisgutan ni Ginoong Hesus kaniadto. Kundili kay naamang gud sila'y kagawasan gihapon, no, atong mga house help mulaag gihapon na sila. No, or ikaw nga house help siguro mulaag gihapon na kay kagawasan, ang usa ka ulipon wa gyud na siya kagawasan, panag-iya gyud na siya sa master. So matud pa ni Hesus nga kung ang usa ka ulipon gatrabaho na siya sa tibuok adlaw, magtrabaho ra gyud na siya. Pag-abot sa gabi bisag unsa ka bugat ang iyahang trabaho, muserbisyo gihapon na siya panihapon sa iyang master. No, dili na siya mulingkod apil sa iyang master nga ay gikapoy kay ko sir mga untang duha, no? Pero depende kung ang imuhang master buutan. Muingon nimong master nga oy gitawag ti ka nga amigo, John 15:15. I no longer call you slaves but I called you friend. Dali mangaon manglingkod ta, mukaon ta. Ay salamat giingnan ko sa akong akong master nga malingkod, part na ko sa iyang pamilya. Pero dili ka mahimong entitled nga inig ka pamahaw sunod adlaw. Uy, nilingkod naman ko dito. Oy, lingkod na ta, dili, mahaw na ta. Lingkod ta. No? Inana, dili. Because in the first place, you are an ulipon sa Dios. You are not entitled to that. And the moment the Lord calls you to become His friend, to let you experience the blessing of being His child, you are thankful to the Lord. Naaman or wala, you remain faithful to your master. Makadawat man ka o unsa may mga panalangin sa Dios diha or dili man, abi nato kay di man nato makita usahay, pero nakadawat naman gud tas pinaka-importante nga panalangin gud ang kinabuhing walay katapusan. And that is why we say thank you Lord. Pero naabi ay usahay nga tungod siguro nga Lord 20 ka tuig naman kong sinerbisyo sa imuha. Si pastor wala gani ko giing nagsalamat, no, sa imong pagserbisyo. Unya Lord, ang akong pangayo sa imuha, wa pagyud ko nimo tagai, no, mangluod dayon. Agoy. Paita. So that is what you call entitlement, and those are the works of the Pharisees. Grabe kog nagpasting. Tanawa ko ninyo, nagpasting ko, and the Lord will bless me. Lord, bless gyud ka nako, ha? Kay nagpasting gud ko. Murag utangan ang Ginoo kanato, di ba? Entitlement. I deserve this. But then,
person that is thankful to the Lord has a perspective of a slave of the Lord Jesus Christ. You know, si James o si Jude, si Santiago o si Jude, half-brother na sila ni Jesus. Wala pa namatay si Jesus o wala pa siya nabanhaw, kini silang duha, apil ni sila sa nagduda kang Ginoong Jesus. Tinuod ba yun ni Ginoong Jesus? Pero pagkabanhaw ni Ginoong Jesus, nausob ang ilang kinabuhi. Ang pinakauna gyud nga bersikulo sa Santiago 1:1 ug sa Jude 1:1, ilang gi-introduce ilang kaugalingon sa unsang paagi. Wala sila miingon nga, ako si Santiago, half-brother ni Jesus. Or ako si Jude, half-brother ni Jesus. Kay ug ingonana pala nga, Brad, half-brother day ka ni Jesus. Kurata ni mo no? Unsay ingon nila, ako si Santiago, ulipon ni Ginoong Jesus. Ako si Jude, ulipon ni Ginoong Jesus. And this is a heart of a person that has left the comfort zone. He sees himself as a slave of the Lord Jesus Christ, and everything he does is worship to the Lord ug dayag kana sa kinabuhi ug ngabil nga mapasalamaton sa Dios. You know, there's a pastor in the 17th century. Ang iyahang pangalan kay si Pastor Martin Rinkart. 17th century in Germany. Usa kini siya sa panahon nga nagdungan-dungan ang problema kay naay plague nga naabot sa Germany, and at the same time there were 30 years war that has wrecked his place. Unya si Pastor Rinkart buried 50 people a day. Aduna siya mga memorial service, 50 katao matag adlaw. Grabe na ba kami ni Pastor Joe. Usahay kas kaduha sa usa ka adlaw na aman mi puli-puli, pero siya ra gyud isa 50. Memorize na gyud ni sa memorial team ang wali ni Pastor Rinkart. Si Mami memorize na niya among wali ni Pastor Joe kay balik-balik basta na ay mamatay. But for Pastor Rinkart, 50 people a day at least, even his own family members iyahang gilubong. Yet during those dark days puno sa despair, death and destruction, si Pastor Rinkart wrote 66 wonderful songs and hymns to the Lord because of how faithful his God, our God is. Thankfulness, mga igsoon, ang pagpasalamat does not have to wait for prosperity. Sa panahon nga adunay malipayon ka, aduna kay daghang salapi, aduna kay nadawat nga daghang maayong panalangin. But it's always good to thank and praise God every day for the wondrous things that He has done. Nakapasalamat na baka sa Ginoo karong adlaw, mga igsoon. This is the first sign of a person who has left his comfort zone in order to pasan, to bear the reproach, ang kaulaw ni Ginoong Jesus. And each believer of the Lord Jesus Christ is called to a life such as this. Ikaduha, mga igsoon, ang usa ka kinabuhi nga mapadayunon ug manggihatagon ilabi na sa paghigugma sa matag usa, or charity, because I like the word charity, because charity or karidad na abay ginganlag karidad din murag karaan mangyug kaayo ng ngalana. Charity, it's the action of love. Mauni siya ang resulta, dili siya kanang charity works or social nga gathering charity works. No, this is the application of love. Charity, this is what love looks like. Verse 16, nagsulti kanato, ug ayaw ninyo paghikalimti ang pagbuhat ug maayo, charity, ug ang manggihatagon, kay ang maong mga halad makapahimuot sa Dios. This is another way of worship. Dili lang sa ba kundi ang kinabuhi nga mapadayunon, dili moundang o grabe ang paghatag sa charity, sa gugma.
dili lang siya salapi mga igsuon, kay bisan og wa tay sapi, makapakita manggihapon kita sa gugma ni Ginoong Hesus. And this is the kind of life nga makapahimuot sa Dios. Ikaduha nga practical sign, sinyales sa person that has left the comfort zone to pursue Christ is kiniklase nga kinabuhi. Gisulti ni sa magwawali sa Hebrehanon nga ayaw ninyo og kalimti. This is an emphatic reminder. Ayaw gyud kalimti, no? Suguon tas ato ang magpapabit. Ayaw gyud og kalimti labi mabilin kas balay, no? Ayaw gyud kalimti ang suga dong, no? Pirmi ra ba gyud nang nakaon imong suga, imong electric pan. Ako nakabati na kog ingon ana ba, no? Sa una kay ako tong magbilin og kanang suga og electric pan, karon kay ako nay magsigigyaw-yaw na dong. Ipalunga pud nang imong electric pan, ayaw kalimti. Mahal manggong kuryente, no? Sa una kay pasagad ra tag na kay di man kita gabayad sa kuryente. Karon kay ikaw gabayad sa kuryente, mangalot na kas imuhang ulo. But then this is an emphatic why? Emphatic reminder kay tungod ang ato ang fallen condition. Palihog ko. Okay, ang ato ang fallen condition is selfishness nga mo resulta sa pagka malimuton, no? Sige kalimot or sige excuse. Making excuses. This is our fallen condition. So the preacher of Hebrews made it a point to say nga ayaw gyud ninyo kalimti ang kinabuhi of charity. Not just to give money but also to give your life in doing kindness to people around you regardless kung dili na sila Kristohanon or mga kaigsuunan nato diha kang Kristo. But we are to live a life like this. Usahay manggod tungod sa kining stress kaayo ta, busy kaayo, no? Dagag bulaton sa business, dagag bulaton sa trabaho. Usahay mawala ta, no? Makalimtan nato nga kini di ay ang dapat buhaton sa usa ka tawo nga gasunod kang Ginoong Hesus. I remember I was in Ebenezer during that time as a student. Busy kaayo kay gabuhat og requirements. Unya gatuon kay naay exam sa theology sa sunod nga mga adlaw. Naakos ako ang dorm sa second floor. Naay mga tawo sa silong nga nagpala o nagpanday. Usa gayud nga mitungtong sa akong una-una nga alaka pahulay pod adto sa silong. Unya panghatag og Dios nga bugnaw kanila, unya pagwali sa unsa ni kanang maayong balita, the gospel. And what I did was to make excuses, Lord. Daghang kay trabaho. Daghang pa kay kog memorization. Daghang pa kay kog tunan, nagbuhat pa kog requirements, kulangan pa kog pila ka words para ma-fulfill ang ako ang assignment. And many times we do that, di ba mga igsuon? Lord, unya na. Ay sa kog hilabti. Kay naa po kog gikwinta diri o. Daghan pa kayo ni daga sulat pa ko. And many times we do that, but if you can remember the life of the Lord Jesus Christ, He often has this ministry of being disturbed. Na siya gusto adtuan nga usa ka lugar, unya naay babayi nga muhikap sa iyang sanina, unya birahon, makabalo si Jesus, muundang siya kung asa siya, ug moadto siya ni adtong bayhana. Naay usa ka tawo nga mukatkat sa kahoy, maggalakaw si Jesus, aduna siya mission, na siya buhatonon apan muhunong siya ug mulingi ug ningon nga oy, naog diha moadto ko sa inyong balay. The ministry of being aware of the working of the Holy Spirit in order to show love, charity, caridad. And this is the second sign of a person who has left his or her comfort zone in order to pursue the Lord Jesus Christ. And GCAF wants to be a church that lives out a life of charity as well. And we have done that throughout the pandemic. And we praise and thank God for your support. But
You know, ang TALF, let me talk about the Touch Alive Fellowship. Karong nga panahuna, gakinahanglan gyud sila all the more sa ato ang tabang. No, as a church, kay nga naman, there are a lot of things that are going on. Unya, ang desire sa TALF is to, kanang ang help, ang tabang bitaw sa GCAF, maabot, dili, 2 weeks after. Kung dili sa panahon nga adunay mga nangahitabo nga katalagman, makaabot dayon ang ato ang tabang, because those are the times when it matters the most. Adunay kasing-kasing ang TALF ni ana. So in other words, for you, kung ganahan gyud mo nga mo apply kini nga klase nga kinabuhi, if you are part of if you are a doctor, a young doctor, if you are part of a medical field, mga nurses and all that, I want you, kung gusto gyud mo pangayua sa Ginoo nga you'll be part of TALF. TALF needs you. Kung kita mga businessman, mga working or employees, they also need you. Gakinahanglan sila sa atong mga pag-ampo and our financial help, which is why sa Mayo 1 sa ato ang anniversary, you come and you help TALF, kay naamantay mga baligya dito that will go for the ministry sa TALF, not because of money, kundili tungod kay gusto gyud ta magkinabuhi sa kinabuhi nga adunay charity, karidad, mapadayunon ug manghinatagon nga gugma. We call that charity. Ikaduha, mga igsoon, ikatulo nga senyales sa usa ka tawo nga na nibiya na sa iyang comfort zone in order to pursue and to bear the reproach that Christ has experienced is a life nga mapahiubsanon o tinuyuan nga pagpasakop. Mapahiubsanon o tinuyuan nga pagpasakop. In English, it's humility and intentional submission, especially to the leaders of the church. Versikulo 17, kinahanglan nga magmasinugtanon kamo sa inyong mga pangulo ug magpasakop kamo kanila, kay sila nagatukaw alang sa inyong mga kalag. Ingon nga mga tawo nga unya magahatag og husay. Sugtan ninyo sila aron kini ilang pagabuhaton uban sa kalipay, dili uban sa kasubo, kay ang ingon dili man makahatag og kaayuhan kaninyo. Ikatulo mga igsoon, nga sinyales mao ang ato ang submission to our church leaders. Again, our fallen condition default, ato ang default has always been independence. Ayaw ko ninyog hilabti. Mind your own business. Mao man ang ato ang paborito nga igawas sa atong mga baba. A life of independence, independent woman, independent man, I can live on my own. But God did not call us to live a life of independence, but God calls us to live a life of fellowship with the church in submission to our leaders and ultimately in submission to Christ. You know, the church is both an organism and an organization. Organism, kay kita nagatubo, nagkadaghan tungod sa gospel ni Ginoong Hesus. We are like an organism nga nagadaghan, but at the same time, we are an organization because we are naamantay organizational structure where our elders, pastors, and our servant leaders are up there leading us where God wants us to be. We are called to be in this faith community. And in this faith community na ay gitawag ang Dios nga mga leaders. So ang phrase nga mind your own business, it doesn't work here in church because everything that you do dinhi sa church is everybody's business. We want to be accountable to one another.
kung unsay pinakalawman nimo nga problema nga giagian. We wanna know so that we can carry each other's burden. Kay gabiyahe man ta niining kinabuhi. We are in this journey carrying one another. Mga angol tang tanan, dili lang kamo, apil ko. Angol tang tanan magpinasanay ta. Kung dili na ninyo isulti ang inyuhang kinabuhi, dili mo magpaistorya pod sa inyong kinabuhi, then that is our fallen condition. Default, ay kog hilabti. This is my life. Matud pang Bon Jovi. It doesn't work in church. We carry each other's burden. So ang main task of the leaders of the church is to take care of us. Atong mga elders and pastors, is to take care to us. That is why we call them pastors or overseers. You know, sa 1 Peter 5:1-2, ang tulo ka pulong, elders, shepherds or pastor, o kanang overseer, makita. Akong basahon ang 1 Peter 5:1-2 sa in English. Ingon ni Pedro, to the elders among you, I appeal as fellow elders and a witness of Christ's sufferings, who also will share in the glory to be revealed. Be shepherds of God's flock that is under your care, watching over them or overseeing them, not because you must, but because you are willing. So naay tulod dito, elders, pastors, and overseers. Gigamit kini ni Pedro usa lamang ka grupo ng mga tao. That is how Peter perceives this. So in other words, ang overseer, mauna siya, nag-imply siya sa administrative responsibility. The elders indicates spiritual maturity of our leaders. Ang pastor or shepherd, it denotes our function, our duties, ang ato ang disposition associated with the office. In other words, si Peter has usa ka tawo, elder, leader sa church. They can be elder, pastor, and overseer at the same time. So ingunani ang panlantaw ni Pedro, unya mao kana ang trabaho sa ato ang mga elders and pastors to look after the sheep, to oversee the sheep, and to display spiritual maturity para sundon sa mga sheep. The preacher of Hebrews nagsulti kanato that we are to submit to our leaders to a point nga malipay kami, malipay ang atong mga elders nga moserbisyo kanato. Dili magbagutbot kay grabe kagahig ulo. Your submission to the leaders of this church will cause our elders to serve with joy and with happiness, ug mauna siya ang klase nga submission nga gusto sa Dios kanato. No, I know I've heard of many of you suggesting kabalo ko nga naa diha sa inyong dapita igang nagyug kaayo labi na og kaning ud na musimba. No, grabe gyud diyang dapita wala electric pan. No, and many of you have come to us nga pwede mobalhin na ta sa sulod, pastor, kay kuabo man dito na aircon. But then our elders are thinking about you. Don't ever think nga wala sila gahuna-una sa atua. They are shepherding. We are shepherding. We are mindful of everyone. But then we ask you to be patient. Maabot ra lagi ta ni ana. Let us be patient for our elders. Let us submit not just to ingon ani, sa ingon ani nga mga butang, kundili sa tanan nga mga butang, because the best way to submit to them is to continue to come even if it's wet, even if it's hot, gaulan man, init man, padayon kita nga muanhi in submission to our elders, because our elders are submitting to Christ as well. You know, maunay gusto gyud sa atong mga leaders nga moapil mig ka problemas inyong problema.
Daghan pod kaayo mi og problema, our own problems at home, personal. Pero because of this office that the Lord has given to us, we are called nga magproblema pod sa inyong mga problema. Mao bitawng naatay mga servant leaders no nga wider group leaders ana sila nga sa una sige mig-away sa akong asawa. Grabe ang among away. Pero gitawag mi Ginoo sa Ginoo niining pag-lead og wider group, nagundang nami og away. Naamang gihapon tong problema sa una, pero wala nami gaaway ato kay gaaway kay naamay mong membro nga gaaway pod nga mas bugat ang ilang problema. And we love that, and if you would continue to submit, if we continue to submit to the leaders of this church, our elders will serve with joy. Uban sa kalipay, dili uban sa kasubo. And that is the third sign of a person who has left his comfort zone to follow the Lord Jesus Christ, bearing His reproach. Ikaapat, last na gyud ni mga igsuon. Ikaapat, ang kinabuhi nga padayon og kanunay nga mahinampuon or pagkamahinampuon. Verses 18 to 19. Pag-ampo kamo alang kanamo, matud pa sa magwawali sa Hebrehanon. Kay kami masaligon nga kami nagabaton og maayong kaisipan nga nagatinguha sa pagkinabuhi nga dungganon sa tanang butang. Giagda ko kamo sa labi pa ka mainiton gayud sa paghimo niini aron ako makabalik diha kaninyo sa labing madali. Ikaapat nga sign of a person who has left his comfort zone to pursue Christ is seen in his or her prayer life. Praying for the greater mission. Ang kalampusan sa Ibanghilyo ni Ginoong Yesus. Praying for the missionaries. Pareho niining magwawali sa Hebrehanon. We are called to intercede and to pray for them always. For God to restore those whom He has called to Himself through the spread of the gospel. My friends, how much have you prayed for the mission work? Ang buluhaton nga misyonhon. How many times have we prayed for the missionaries that we have? How much do we desire nga ang gospel ni Ginoong Jesus maabot didto sa North Korea, maabot didto sa Middle East, maabot sa North Africa, nga grabe kaayo ang paglutos sa mga Kristohanon didtong dapita. And you know, niingon pagyud ang magwawali sa Hebrehanon, nga giagda ko kamo, labi pa ninyong buhaton, do more. Maurag yun ni ang gisulti sa Hebrehanon. For others, katong tulo, wala siya niingon nga dungagi pa. But in prayer, this preacher of Hebrews niingon siya nga dungagi pa. Labi pa kamong mainiton gayod sa pagbuhat sa ministry of prayer because this is an important part of the life of a believer of the Lord Jesus Christ. How many times have you prayed for Ukraine, for Russia? How many times have you prayed for our missionaries nga naa didtong dapita, who risk their lives nga naay missiles moagis ilang ulo matag adlaw in order to share the gospel, to send help to the people who are there? Padayon mga igsuon sa pagampo o dili muundang kanunay ang atoang pagkamahinampuon ilabi na sa misyonhon nga mga buluhaton kay mauman kini ang ikaupat nga senyales. The fallen condition, deep fault is again is more on selfishness, no? Independence gihapon sa atong kaugalingon, not mindful of others. But God calls us to live a life of prayer, mahinampuon towards others. My friends, just before, no, upat man to, mahinampuon
submission to our elders, kinabuhi nga, unsa tong ikaduha? Charity. A life of charity, unya a life of, number 1, faithful, ito to? Papasalamaton, thankfulness. So, thankfulness, charity, submission, o pagkamahinampuon. Just before you say nga, si pastor is trying to preach a morality-based preaching. Kana bitawng, buhatan ni. Kini imong buhaton. Di ba? Dili man nato ni kaya. No? Dili man nato ni kaya. Well, sakto ka. As believer of the Lord Jesus Christ, we are called to a life of a high moral standard. Taas nga standard sa morality. Basaha lang ang Mateo 5 ug Mateo 6, makaingon gyud ka nga dili nako kayang kinabuhi nga Kristohanon. And looking at this 4, makaingon po ka nga lisura gyud. And that is sakto na nga perspective nga dili nato kaya. Kabalo ang magwawali sa Hebrehanon nga dili ni nato kaya. Maunang nisulti siya sa Hebreo 13:20 hangtod sa 21. He burst into worship, into a benediction sa pagampo sa mga katawhan ang magwawali sa Hebrehanon niingon. Karon hinaot nga ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus ang dakong magbalantay sa mga karnero, pinaagi sa dugo sa dayon nga pagpakigsaad, magsangkap unta kaninyo sa tanang maayong butang, aron kamo makatuman sa iyang kabubuton, nga magabuhat diha kaninyo sa makapahimuot sa iyang pagtanaw, pinaagi kang Hesukristo, kang kinsa maiya unta ang himaya nga hangtod sa kahangturan. Amen. Usahay kining magwawali sa Hebrehanon, maunang misulti ang uban nga mura man siya si Pablo. Kay ug basahon nato ning 20 ug 21 usa ra biya ni ka sentence. Makaingon pud tag unsa man gyud iyang gisulti ani ba? No? Pagka libuga unsay pasabot niini? Kung ato ang tangtangon ang mga unsa ni kanang dugang, ang main ragyod nga gisulti dinhi sa magwawali kay kini. Ang Dios sa kalinaw magasangkap unta kaninyo sa tanang maayong butang. Maura na siya. Ang main sentence, ang Dios sa kalinaw magasangkap kaninyo sa tanang maayong butang. In other words, it is not you or me nga mubuhat ni adtong upat ka butang nga kita-kita lang, kundili aduna ang gahom sa Dios nga musangkap kanimo, musangkap kanako, nga magkinabuhi nga mapasalamaton, magkinabuhi nga mahinampuon, magkinabuhi nga magpasakop sa atong mga elders, ug magkikadtong upat ka buok klase nga kinabuhi, nga diin murag lisod man gyud buhaton apan aduna kitay Dios nga musangkap kanato. Kinsa man kini nga Dios? Mao kini si Ginoong Hesus. Nga maoy atong dakong magbalantay sa mga ang dugo, pinaagi sa iyang dugo nga pakigsaad, no, tungod sa iyahang sakripisyo, sa iyahang kamatayon ug sa iyahang pagkabanhaw, kining tanan iyang gibuhat si Ginoong Hesus. Mao kana siya, maoy musangkap kanimo ug kanako. Kung si Hesus nabuntog niya ang tanang kalisod, padayon gihapon siya kinabuhi nga perpekto. Dili ba moingon puta nga, kung siya'y maoy musangkap nako, kaya nako? Dili ba? Kaya nako. Kini bitawng mo school namang gyoy mga lawyer, no? Namang gyoy mga doktor, namang gyoy mga bagtikan nga mga kurso.
Pero og ang usa gani ka lawyer nga ni graduate og Harvard Law, bagtik yun na ba? No? May graduate og Ateneo, kaning mga bagtikan nga mga eskwelahan, universidad, gahi gyud kaayo. Doktor nga ning graduate og mga ingon-ani nga prestigious nga mga schools and teachers, mga engineers who graduated at MIT and all of these amazing universities, ingon gyud ka nga lahi ra gyud ni silag level. My friends, the one who is teaching you ug nagasangkap kanimo is the greatest teacher who ever lived in this whole world. Dili baka mo ingon nga ibang level na to. I can because Jesus can. Siya man ang musangkap nato. All the things that we have learned about Jesus throughout the book of Hebrews, siya to, maoy musangkap ka na to, which is why we can live a life kanang following the Lord, bearing His reproach, pasanon iyang kaulaw, kay siya man maoy musangkap ka na to. Mga igsoon, there are different people who respond to different nga mga trials, mga pagsulay ni ining kinabuhia. Some people will say, I can, kaya nako ang mga butang ni ining kinabuhia, kaya sa ako ang skill set, kaya sa akong panghuna-una, naapoy uban musulti, dili nako kaya. Akong skill set, akong wisdom, dili nako kaya. Naapoy uban musulti, yes, with God's help, I can. Ang ako alang problema ana usahay, kini nga phrase kay, yes, you are acknowledging God's help, pero usahay, ang plano, dili sa Ginoo imuha. No? Na ako'y plano, Lord, tabangi ko. But then that should not be. Dili kini o dili kini kay usahay matwist manggod. No? This can be also true kung sakto ang ato ang pagsabot. But then our word should be, it's not I, but Christ. It's not I, but Christ. Dili sa ako ang kusog, but Christ's strength is not in my own wisdom, but it's God's wisdom through Christ and the Holy Spirit living in me. It's not I, but it's the Lord who will empower me nga magkinabuhi, nga usa ka kinabuhi, nga matarong diha sa atubangan sa Dios. Which is why, my friends, even through sa ato ang journey into becoming just like the Lord Jesus Christ, grasya ra gihapon ang atong gikinahanglan. Grasya atong gikinahanglan sa kaluwasan. Grasya gihapon ang atong gikinahanglan sa pagpadayon sa kinabuhing Diosnon. Kay dili nato kaya. Dili nimo kaya. But we have a God, Jesus Christ, nga magsangkap kanato, and we say, not I, but Christ. Let us pray. Hallelujah. Salamat, Lord. It's not us, but Christ in us. The hope of glory. Ikaw, Lord, amo ang ginasimba karong kabuntagon, kay ikaw maayo kanunay. Ikaw nagsangkap ka namo, aron kami makakinabuhi, o ginabuhi nga makahimaya gayod sa imuhang pangalan. Tabangi kami, O Dios. Kanunay ka nga magalihok sa among kinabuhi. Luyo, O Dios, sa daghang pagsulay ni ining kinabuhia. Help us to trust and follow you. Pasano na mo, O Dios, ang sakripisyo ug kaulaw usab nga imuhang giagian. And we will live lives for the glory of your name. Diha lang sa imuhang grasya ug kaluoy. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Atong palakpakan ato ang Ginoo.